Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko.
Ang gitara ko gikan kanimo, ginabuhi ko hingpit mo. Hiyas talento giampingan ko, tanang ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo, dadun ko kinibisan asa ko, iduyo ko sa mga awit ko. Awit kahalat ko kanimo, langit no amahan. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong templo. Tuguti nga makapuyo ako, adlaw gabi sa akong mga biyahe. Ginabuhi ko giampingan mo sige, bisan asa ako ana ang protection mo. Madaogon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikan kanimo, dadun ko kinibisan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing a Dios. Ako kamong gihangyo sa paglitok og mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhing a Dios sa atong panag-uban. Kay gibless ta niya, itagaan ta kadaugan ug walay nakulang sa atong pagpuyo nining adlaw. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magagagahom, Dios nga mao'y nag-atiman, nag-amuma sa matag usa namo kakinabuhi. Padayon mo usab kaming gibantayan, giproteksyonan, ug imo kaming gidumala, gipanguluhan sa imo mga pamaagi nga magdala ka namo diha sa imo mga saad. Ug nagmalampuson kami sa pagkinabuhi nining adlaw sa paggamit sa tanan nga niya kanamo, bisan sa among hunahuna, sa among kasing-kasing, sa kusog ug unsa may naa kanamo Ginoo. Nagpasalamat kami nga nagmalampuson kami tungod na sa imong pag-uban, tungod sa imong pagtudlo kanamo, sa imong paghatag kanamo o kadasig sa pagpadayon, sa pagpaminaw o pagdawat sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo sa kaluwasan, kaayuhan, kabaguhan, mga panalangin nga among nasinatian ug naangkon niining adlaw. Bisan pa sa mga tubag namo o tubag nimo o Dios among mga pag-ampo, sa mga hangyo namo diha kanimo wala gyud nimo pakyasa. Salamat Ginoo bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga nakaron silang Pinoy-anan, nakaron sa ilahang trabahoan, manaaman sila karon sa biyahe. Salamat Amahan nga padayon mo silang giubanan, padayon mo silang giproteksyonan, padayon mo sila Ginoo nga giamuma sa imong mga pulong, kay ang imong pulong magdalaman kanamo diha kanunay sa kadaugan. We declare blessing sa tanan nga nakadungog nagkabati sa imong mga pulong. We declare blessing Ginoo sa matag usa. Malipayon kami nga mag-uban tungod kay mabati namo ang imong presensya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you God. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Sumala sa bala
Good evening sa tanan. Mayong gabi. Dalaygon ng Dios padayon magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan sa atong panag-uban ni nimong programa nga walay laing kisgutan kundi ang mga pulong sa Dios nga mao'y atong gilagaran. Mayong gabi sa tanan nga nakasunod na sa atong programa pinaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa atong programa bisan pa diha sa Bukidnon. Mayong gabi, mayong pakiguban diha sa Oroquita, Mindanao o diha sa Tanhay, Negros Island. Mayong gabi, may pakiguban o sa tanato mga kaigsunan nga nag-hook up ni ining maong programa pinagi sa FM station, no? Salamat kayo sa inyong nga pakiguban. Ang Dios padayon magpanalangin kanatong tanan og adto ta sa paghatag ug pagtagad sa mga mensahe gikan sa ato mga kaigsunan nga naa karon sa ilang lugar ug naa sa nagkanilain nga mga dapit. Maayong gabi may pakiguban ni Maiti Managat ug ni Pastor Dante Ruiz. Maayong gabi may pakiguban. Si Angelo Sasa matud pa maayong gabi diha pastor og sa tanan natong mga igsuon sa pagtuo. Si Pastor Dante Ruiz matud pa maayong gabi. Maayong gabi pastor musta mo diha gikan ni Gaw Gigi Dinoyo. Okay ra gyud dire Gaw. Malinawon, bugnaw ang hangin unya na ipag-ulan. Maayong gabi may pagiguban ni Al Caplo. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang viewers watching from Kuwait. Maayong gabi ni Iwag Panya Matugol. Maayong gabi Pastor, God bless kauban sa tibok mong pamilya watching from Purok Badian, General Santos City. Maayong gabi may pagiguban ni Bernardo Hinilaso. Maayong gabi diha Pastor. Maayong gabi ninyong tanan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ug happy watching ni Jeremy Baya Aboyva. Mayong gabi. Matod pa maayong gahapon Pastor watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Ayong hapon diha unya mayong gabi isa diri sa mo ang lugar murag ngit na. Kita mayong gabi diha ninyo. Mayong pagiguban ni Belia Ferolino. Mayong gabi Pastor og sa tanan naminaw sa imuhang pulong. Dalaygon ang Dios paday magpanalangin kanatong tanan. Mayong pagiguban ni GPC Santiago, request song Lahutay. Ni Mimi Dalio, good evening Pastor watching from Davao City, request song Lahutay. Lahutay gapon no? Lahutay kita no? Nya, aron ta magkalahutay atong palumbuon pauswago ng atong pagkamapailobon o pagkamapopsano. Dili po ta makapailog kung dili ta makapaubos. Dili po ta makapaubos kung dili maghari ang balang espiritu. Dili maghari ang balang espiritu kung dili nato balibaran o didan ang atong kaugalingon. Muna nga kinahanglan mo desisyon kita sa pagtanang panahon nga ang atong kaugalingon nga kinaiya ato ginang ihukas, ato ginang ihubog ikalimtan na, no? Mayong gabi, mayong pakiguban ni Juina Okulang Ponce. Mayong gabi sa tanan pastor og sa tanan tigpaminaw sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios. Amen. Maraginot, Parinasan Alan, mayong gabi Lojin Gonzaga, mayong pagpaminaw. Happy watching ni Villa Ferolino. Pwede request song pastor na tagpuan. Ako sang unahon ning awit mga igso na tagpuan unya ako ra ning tagay pagtagad ang gi-request nga Lahutay. Awit makalangit nga unang gi-request diri na tagpuan diri lang sa tong programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw ni Mil Sabroso, maayong gabi diha pastor. Salamat sa Ginoo nga kanunay siyang nagatiman kanatong tanan. Dalaygon ang buhi nga Dios. Amen, no? Maayong gabi ninyo diha Mil. Si Pastor Junrel Kitudlas, maayong gabi pastor, live na kadiri sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Maayong gabi ni Pastor Junrel Kitudlas uban sa mga listener, followers sa Shine FM 101.3 Alcantara. Dalaygon ng Dios, magapanalangin ka natong tanan. Og salamat kaayo sa kadaog ag kalampusan bisan pa sa mga mensahe nga padayon nga gipaabot sa iyang mga alagad. Mga mensahe nga gikan gyud sa Dios, ang kasiguruhan tungod kay gikan gyud sa balaang kasulatan. Kay ang mga pulong sa Dios
mga igsuon diha ra gyud sa Biblia nato makaplagan. Kung doon na may mga pagpadayag o mga gitawag mga pananaon nga gikan sa Dios, kinahanglan dili na siya mosumpaki sa Biblia. Kay kung dili na gani uyon sa Biblia mga kaigsunan, mosumpaki na gina sa Biblia, dili na mensahe sa Dios kana mao mga pananaon. Si Adeline Silivio, maayong gabi pastor, maayong gabi Mr. Gingging Simpron, maayong nga pakiguban. Pwede ko mo request song Milagroso gikan ni Login Gonzaga. Mayong pagiguban isa sa kundi, mayong gabi pastor, please pray for me, sakit ako ngipon o proteksyon buhat sa kaaway. Ikay nang makapasakit po sa ngipon, sabi na kong mga matamis, ikay gyud usa. Okay, kung dunay daot gyud ang imong ngipon, niya mag-ampo ta nga mawa ang sakit sa imong ngipon. O niya magsigir po kaon og tamis nga makadaot po sa ngipon. Mura og kanang dili gyud na maayo, no? Dili gyud na maayo. Si Diti Alsola, maayong gabi pastor, dalaygon ang Dios. Kanunay request kog awit makalangit pastor, goodness of God. Maayong gabi nimo diha sa Sister Bernadette. Musta mo diha sa Cavite. Si Nini Bayarkal, Manila, maayong gabi pastor. Salamat nga nakaapas ko sa oras sa imuhang pag-live. Makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo, na uli na ko diri sa Mantalungon pastor, gikan sa isolate sa Chungwa Hospital. Salamat pastor sa imong mga pag-ampo. Dalaygon ang Dios sa kalampusan o sa ihang mga pagtubag sa atong mga hangyo. Salamat kaayo. O niya mahuway mo diha, relax, uban ang pagpasalamat sa Dios. Ug ayaw gyud ka limot ang kanang paghatag gyud og panahon sa Ginoo diha sa pagbasa o pagpamati sa mga pulong nga nas Biblia. Maayong nga pagkiguban, maayong nga pagpaminaw ni Ilir Pantalita, maayong gabi Malinaw, Gingoog City, maayong gabi diha sa Gingoog, no? Ato makigsunan diha nga nagpuyo. Si Ninita Pahang BI Pastor og sa tanang naminaw sa Ginoo. Love you all, God bless. Si Marjon Palma, maayong gabi Pastor Gideon. Aron kita makatigom og bahandi sa langit, mga lagad kita sa atong buhi nga Dios nga tinud-anay. Ang nindot jud pod kaayo nga mensahe nga nagdasig kanato og nagahatag kanato mga ideya aron makatigom kita ga bahandi dito sa langit. Kinahanglan tinud-anay gyud ang atong pagpangalagad. Ang pulong tinud-anay nagpakita ni mga kigsunan sa pulong seryoso. Dili man gud ta mahimong matinud-anon kung dili kita seryoso. Niya kinahanglan dili nato kalimtan ang atong commitment sa pagpangalagad. Dili gyud nato ibaylupot sa mga butang sa kalibutan. Kinahanglan atong palabuon, pauswagon ang atong pag-ila aron damurta nga makakuha sa pamaagi sa Ginoo. Damurta nga mahigugma sa atong buhi nga Dios. Jumar Tumagin, maayong gabi. Si Nel Ricabo, maayong nga pakiguban. O maayong gabi ni Hermi Baya Aboyba. Salamat na po sa live ni Pastor. Maminaw na po ko sa pulong sa Ginoo sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Request song Pastor nga no, salamat sa pakanta ang panalangin sa Dios pagadawaton natong tanan. Amen, no? So kurang isave ang mga awit nga gi-request ako arining ipasunod unya kato nga lahutay ako ratong kantahon mga kigsunan siguro human sa ato ang pag-isgot sa pulong sa Dios kung napay oras kay wala pa gid nako na ma-finalize na amo to koy gipang-upload ng mga na-record pero di gyud na siya maoy limpyo, no? Ora gyud nang gi-upload diha uban sa ato ang paningkamot tinguha nga makahatag og mga idea sa pagkuha og tono sa atong kantang lahutay. Maayong gabi ni Jerry Olahay Montano, maayong gabi ni Sister Vivian Rogin Boalan, tipigan mo ang matagpulong nga itudlo sa mga pastor nimo. Mauna ang pagtigom sa bahandi sa langit. Tipigan o niya makatigom na og bahandi. Pulong tipigan mga kaigsonan dili na siya makit-an kung wala nato na
ikinabuhi. Dapat ikinabuhi gyud aron ang pulong pagtipig kinibuhi atubangan sa Dios. Kay mahimo manggod nga kanang wala gyapon resulta kung igo ratang gatipig, igo ratang pagtago ba mga kaigsunan. Kinahanglan ato gyud nga ikinabuhi ang pulong pagtipig mga kaigsunan, magpabilin o magkinabuhi sumala gyud sa gitudlos Biblia, no? Salamat kaayo sa mensahe nga gipaabot diri ni Rodjin. Mayong gabi may pagiguban ni Cherry Asindilia Liaging. Mayong gabi pastor from Catalonan Grande Sitio Torel, Davao City. Si Kubijan sermona matud pa maayong gabi. Salamat sa Ginoo. Padayon ta ginubayan sa tanan nga panahon. Salamat pastor sa kinabuhi mo nga padayon ka nga nagpagamit sa buluhaton niya. God bless sa tanan nga nagasubaybay sa pa-request pastor kinsa man lang ko. Salamat kaayo Kubijan sermona kay ang imuhang message muray may pagkahilonggo muraga niliko pod ang ako ang tuno may pagkahilonggo pero di gud hilonggo, no? Salamat kay sa imuhang pag hatag og panahon para pod maka hatod pod og mga mensahe nga makadasig. Si Mel Sabroso maayong gabi diha pastor. Salamat sa Ginoo nga kanunay nag-uban kanatong tanan. Ug si Melry Mangay Marley maayong gabi pastor watching from Kuwait. Maayong gabi nimo diha Marlene. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Maayong gabi pag-usab ni Sister Ginging Simpron. Maayong gabi pastor, kumusta og sa tibuok mong pamilya? Kay Pastor Russell, kay Kuya David, Bibi Asap og sa tanan tibuok anda maminaw sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios pwede request makalain pastor dito sa cross. Watching from Sitio Bulokon, Santo Niño. Bagong Bayan, Sultan Kudarat, gikan ni Iko Presaldo Alon Sagay. Maayong gabi nimo diha Iko. Dalaygon ang Dios padayon magauban magapanalangin. Si Rose Ann Pisan Gulo, good evening. Si Rifat maayong gabi pastor live naka diri sa 96.7. Shout out sa tanang Lambog Batyan. Request song og pastor gitara og lahutay. Si Wagas Rico maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni Intag Evelyn Bawan. Maayong gabi pastor watching from Zamboanga del Sur. Og Albert Palomar maayong gabi pastor Gideon og sa imong pamilya sa tanang nagsunod ang pulong mo kinabuhi ko. God bless your program. Pastor request song dito sa cross. Na ay mga nag-request gyud sa awit dito sa cross. Si Dante Ivabol, maayong gabi po pastor. Salamat sa ato ang kaigsuonan sa pagtuo. Ug labi na gyud sa imo pastor, sa imo usab mga anak og asawa. Maayong gabi ni Gina Sangginsa, maayong gabi sa tanan. Og kanimo usab pastor Gideon, dalaygon ng Dios sa labaw sa tanan. God bless sa tanan. Maayong pakiguban ni Pastor Gregorio Kiring. Good evening. New Edgar Sumampong, Rizal, maayong gabi. Pwede maka-request song karapat dapat ka. Kora ning isip ang inyong mga request kung naapay oras ato ning matagaan o pagtagaan. Mayong pakiguban ni Jarlene Rojas Boton, mayong gabi ninyo dayin uban ni Bro Wilson, mayong gabi ninyo diha bro. Og ni Numilin Alberto Katakutan, mayong pakiguban ni Sisa Aninaw Manunan. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios. Si Gigi Mays, maayong gabi pastor og sa tanan listeners. Request ko palihog pastor, wag kang bibigay. Mayong gabi ni Helen B Tubalado, maayong salamat pastor. Nagmadaugon ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, pinangga kas Ginoo. Salamat kaayo Sister Helen Mino. More power to God pastor.
Si Naomi Piano Caranel, good evening. Salamat kay sa inyong pag-share sa itong programa. Si Lucilin Gracia, maayong gabi, Pastor watching from Amatugan, Tuburan, Cebu. Maayong pagiguban ni Naomi Piano Caranel og watching from Sipalay City, Negros Occidental. Maayong gabi, matud pa Pastora as dapit imuhang church. Ni Lord kay mo bisita ako. Naa diri sa bukid sa Malabuyok, South Cebu, ang sibahan nga diin may karon nagpuyo. Salamat kaayo, maayo nga pagig-uban ni Iwag Pinia og ni Kylie Jan. Maayong gabi nimo diha Kylie. Si Virginia Balista, maayong gabi ninyo diha Sister Virginia. Maayong gabi Pastor sa tanan naminaw ilabi na sa imong pamilya watching from Malitbog Lite. Request matinud-anon. Maayong gabi ni Ricky Rakasa, maayong gabi Pastor sa tanan namati no. Karong gabi pasalamat ko sa Ginoo Pastor nga kanunay jud nagpamuhat ang Ginoo sa akong kinabuhi. Wow no. Malipay gyud ta nga makadungog pasalamat sa Ginoo kay maunay gihulat sa Ginoo nga ikaw ug ako makapasalamat gyud sa ihang pagkamaayo. Awit makalangit nga gi-request dire sa nga programa pinaagi ni Sister Bernadette Arsola, Goodness of God Bisaya. Maayong gabi ni Kylie Jan. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario watching from Marapatat, Compostela, Davao de Oro. Si Jingjing Tordelio, maayong gabi Pastor. Og sa tanang naminaw dalaygon ang Dios watching from El Salvador City. Si Pastor Renato Inut, maayong gabi Pastor. Kumusta mo di as Lapu-Lapu? Og si Belianario Florentino, Ginger Tordelio, Jocelyn Oligar, maayong gabi. Og si Iwag Pinia matud pa magtigom tagbahandi sa langit bisag gidaog-daog ta. Paubos ta kay para isa sa sugo sa Dios paubos sa kanunay. Kanang naay panahon nga gidaog-daog kalikay lang pod ng mga tao nga daog-daog. Ayaw lang pod paduol kay kung may manaog-daog likay. Ayaw ihatag imong nauna kay di mapuka salamat anas Ginoo. Dili po ka katarong paggamit og maayong huna. Muna nga ay di ang naay mga tao nga mudaog-daog ilaylo lang. Ayaw na entertain na, ayaw na dawata. Kay kana mga basura, dili na makaayo sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Usahay makaluya pa na. Si Estrelita Balaw, maayong gabi Pastor, salamat sa permi mensahe gikan sa Biblia. Kanindot mag-alagad og paghandom hangtod sa iyang pagpalig pagkanindotan. Tinuod yun. Wala na tay lain pa nga kana bitaw nga puy-an nga kinaiya. Kundili ang pag muni-muni, ang paghandom o pag tipig kanunay, pag memorize kanunay sa mga saad sa Dios. Okay ra Pastor, biyahe na pod ko ron, padulong na pod sa hospital ipay kaayo ko Pastor. Si nihinay-hinay na gyud siya Crispan, si Mama. Grabe kaayo ko grabe kaayo ka maayo ang Ginoo. Matabang kog pre. No, salamat kaayo. Si Elena Alisna Kwamag, hello Pastor, good evening kaninyong tanan. Diha Pastor. Og si Tres Chicas, good evening Pastor Gideon, watching from Washington DC. Maayong gabi ni Delia Iminti, maayong gabi ni mo diha Sister Delia. Og Rian Sumanday, request ko si Jesus lang. Maayong gabi ni Consolacion Baiser, maayong gabi Pastor Gideon watching from Madrid sa Surigao del Sur. Malipayon ko nga naghulat sa message sa Dios nga imuhang paggadalhon. Maayong gabi matud pa good evening Pastor watching from Saudi. Ato nigsoon nga nano kadiha sa Saudi nga taga Bukidnon, no? Si G Sampalutan, maayong gabi way paglubad jud ning akong amigo da. Kay salamat kaayo Brother G. Dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi. Kumusta mo diha? Si Kobe Jan Sermona, maayong gabi. Kimberly Inobio Larisan, maayong pagiguban. Rufina, maayong pagiguban from Negros Oriental. Dalaygon ang Dios padayon magpanalangin. Ako kamong gidasig sa pag-share sa atong programa, i-share sa inyo mga kailagigala aron ang imuhang mga kamiguhan, kaila, pamilya, masayod nga nag-live na santa. Ang tudak ko may gininha.
Samtang may gininhawa mga kaigsonan, wala tay laing hatagan sa atong tingog ug mga pagdaig kundi siya nga nagpahimugsog nagpagkatao sa tanang tao. Ang Dios lamang. Siya nga Dios matinud-anon sa tanang panahon. Diha lamang kaniya makasinati tas pagkamatinud-anon. Kun kita usab, matinud-anon. Mayong gabi ni Kimberly from Davao, Turil, Davao City. Si Charlie, prayer request ko pas kumpletong kaayuhan sa akong anak. Ato ning dadon sa mga pag-ampo mga kaigsonan. Si Price Kylie, butoy na admit sa ospital. Ang Dios magatagbo, ang Dios magapanalangin. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad. Ngano diri lang sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi sa akong amigo diha sa kuan ba na no? Gihob o Gihob. Diha sa Gihob, La Libertad, Negros Oriental. Ako ang amigo nga usa ka konsihal nga batan-on onya ulitaw pagyod mapahiyumon kugihan mura kompleto na gyud. Mayong gabi nimo diha amigo Brother Ariel Bisario. Mayong gabi pastor watching here in Lanasan, Gihob, La Libertad, Negros Oriental. Lanasan, ipangumasta ko ni Pastor Albert unya ihatod ko sa ako ang greetings sa birthday niya. Akong ato pong amigo diha nga pastor nga kapong pagkabutana kugihan unya malipay gyud po ko nga ikakuyog tawhana kay butan kanang nindot ikauban mingaon ko no mingaon ko si inyo hangkon diha kinaiya. Si Duna Dakyado maayong pakiguban. Si Lina Alisna Kwamag, shout out di icon ni Sister Gingging. Simpron pastor kay nalipay kayo kog dako kanina pastor kay nagkaistoryahanay mi ni Sister Gingging. Nga magkita na gyud mi sa personal karong Sabado pastor og mojuin sad siya og simba sa Domingo. Naay mga kuang gyud ang tanan nga mga nasinatian, mga pangitabo sa atong kinabuhi usa kini ka bahin sa katuyuan, mga pamaagi sa Ginoo aron sa unahan sa atong pagpangalagad magamit ta sa iyang mga plano. Muna nga kung doon na may mga pagsulay diha sa atong kaugalingon, pamilya, diha sa ato ang kinabuhi, kawato nato nga malipayon kay gisiguro gyud sa Biblia nga samtang naata diha sa Ginoo dili gyud siya motugot nga madaog tas mga pagsulay. Muna nga gigamit nako ng samtang mga kaigsunan kay naara gyud na sa tao kung magpabilin ba sa dili no. Muna nga naagyod ang pagdinisigay. Ikaw gidasig kas Ginoo pinaagi sa imong igsuon magdinasigay ta diha sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga importante kanunay ang panag-uban diha sa libro diha sa Hebreo kapitulo 10 man siguro na no 24-25 nga dili gyud nato undangon ang panagtigom kay dihas panagtigom na ang pagdinasigay ug daghang mga pamaagi aron kita magkatigom dili lang sa matag adlawng Domingo nga personal ta nga magkahiusa pati diha sa social media o kaha video call sa mga GC sa mga group chat no. Daghan kayong mga pamaagi nga kita magka-communicate magka-uban niining atong kapanahonan karon bisan kung lagyo apan ang atong kasing-kasing nagkahiusa. Ang ato ang pagtuo, ang ato ang ngalagad sa Dios nagkahiusa. Dalaygon ang Dios padayon magpanalangin no sa matag usa og maayong gabi ipag-usa. Salamat,
pakiguban ni Duna Dakyado Tabuada. Mayong gabi, Pastor Gideon, watching here in Hong Kong. God bless sa tanang naminaw karon. Si Gina pa niya, mayong gabi. Mayong gabi diha sa Bohol. Matod pa ni Jocelyn Oliger, Pastor, pa-shout out ko sa akong mga igsoon diha sa Binliw, Ubay, Bohol, sa mga Oliger family. Salamat po, Pastor. Salamat kayo sa inyo nga pagkiguban. I-bless mo sa Ginoo. Si Regidor Arabis, maayong gabi, Pastor, watching diri sa Kansumbol, Bilar, Bohol. Dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay. God bless na tong tanan. Shout out ni sa Mawid og Arabis family. Mayong gabi ni Ernest Alayaw. Mayong gabi, Pastor, from Cagayan de Oro City. Silvano Malabatan, maayong nga pagiguban. Og ni Rosan Pisan Gulo, murag taas-taas ako ning basahon. Pastor, maayong gabi, kumusta man ang sulugon sa Ginoo? Okay ra gyud. Padayon ra gyud, no? Lipayon kaganina samtang ako ra diri, nagama kog kanta ko ang hinahinay o gama ang mga kanta. Unya ulan man nang limpyo human og gama-gama murag naamagoy mga panahon nga maluya po ni atong mata sigtutok aning kinibitang computer. Relax na sad, limpyo na sad. Unya sayo ko og lungag, sayo ko og utan kay akong asawa to apot sa iyang mama sa akong ugangan. Nang limpyo po sila dito. Unya pag-uli niya, nanay linungag, naanapoy linuto. Munang nakasayo kog live mga kaigsonan. Inana gyud ang kinabuhi nato magtinapangay. No, okay ra gyud mi. Salamat kay pangumusta, Sister Rosan. O niya akong ipadayon ning imuhang nindot kaayo nga sulat para namo, no? Kumusta man ang sulugoon sa Ginoo? Salamat sa imuhang kinabuhi, Pastor. Padayon ka nga nagpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Ang Ginoo maghatag kanimo og dugang kadasig, kalig-on, kalipay, kaayuhan, kakuntintuhan sa inyuhang kinabuhi, Pastor. Ang Ginoo kanunay magtagbo sa inyuhang matag adlaw nga paninganahanglan, Pastor. God bless, Pastor. Excited na mi maminaw sa pulong sa buhing Dios. Sa Mateo 6:19-21. Shout out ko, Pastor, sa Maranatha Libas family, especially sa amuang pastor si Gregorio Kiring. Salamat, Pastor, watching from Qatar. No? Lipayon kayo mi nga nagkaila po ni Pastor Gregorio Kiring. Pinagi ni ining ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Unya kauban sad mi nga nagtuon sa pulong sa Dios. Kauban mi nga nagkat-on diha sa mga mensahe nga gikinahanglan gyud diin dapat ang mabansay. Dalaygon ang Dios nga paday panalangin bisan pa sa atong mga kaigsunan diha sa Liti nga gipadad-an sa Dios og alagad nga si Pastor Gregorio Kiring. Ang Dios magapanalangin labi na gyud sa mga nagtraining, no, diha sa maong dapit. Maayong gabi ni Roy Chachin. Maayong gabi ni mo diha, sis. Kumusta mo diha sa Taiwan? Ang Dios paday nag-uban og nagpanalangin kanina. Si Marlene Fado, maayong pakiguban. Jason Pakulanang Koymi, maayong gabi, Pastor. Patabang ko pre, Pastor, nga maayo na ang sakit sa akong asawa. Ang Dios magahatag kumpletong kayuhan, Brother Jason. Salig lang yun, naubat ang pagpasalamat. Si Ims Dinglasa, maayong gabi, Jeter Sangginza, maayong pakiguban. Rosan Pisan Gulo, matod pa, Pastor. Pwede ko pa pre-request, Pastor, kay Nanay Fidel Rosario Kiring sa kumpletong kaayuhan sa ihang gibati ug sa ato ang kaigsuonan nga si Esther Elizabeth Baukan na motik og board exam, Pastor. O God ang muhatag kaniyag dugang kaalam aron matagbo sa panginahanglanon, Pastor, o pinansyal. Akong matod pa dire request awit makalangit gitara kasulatan o niya gugmang maunungon gitara niya kasulatan. Sige, ato na nga tagaan niya pagtagan. Maayong gabi ni Ma-Asyonsyon si Iwag Pinya Laban Ingta sa mga pagsulay kay ang pagkamalahotay makita rata sa langit ang mga tao matinud-anon. God bless, no?
Maayong gabi, maayong pakiguban ni Diana Meritilin. Maayong gabi, Pastor. Pa-pre-request kung maukinaunta ako ang ultrasound. Ang Diyos magapanalangin. O paday na akong gidasig nga matagusa sa pag-share sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko kaysa pagbuhat nimo nini, i-bless ka sa Ginoo. Kay ang imuhang gi-share mga kaigsunan nagdala og kaluwasan, nagdalag kabaguhan. Doon na pag yung mga nag-request dire mga kaigsunan, karapat dapat ka. Sige, ako na yung pangitaon dire sa ito nga programa mga kaigsunan. Karapat dapat ka. Dire lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Wala akong ibang itataas kung hindi ikaw, Panginoon. Wala akong ibang sasambahin ng oras ko at panahon. Mayong pagiguban ni Maya Inok Merlita Oliverio. Mayong gabi, Pastor Watsing from Isabelite. Dalaygo ng Dios nga paday nagapanalangin ka natong tanan og ako kamong gidasig sa pagbuha sa inyong Biblia aron ato ang matagaan og pagtagad ang paghimay-himay hisgot sa pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 6 versikulo 19 hangtod sa 21. Ato ni nga tagaan og pagdagad mga kigsunan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Og kato mga nag-request ato ratong tagaan og pagtagad human sa ato ang paghisgot sa pulong sa Dios. Kung naapagyoy tay oras ato gyud matagaan og pagtagad ang uban pang mga nag-request. Mateo kapitulo 6 versikulo 19. Ingon dinhi mga kaigsuonan atong dunganan sa pagbasa ang maong mensahe ato ning dunganan sa pagtagad. Matod pa dinhi mga kaigsuonan, ayaw kamo pagtigom og bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay og kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit diin walay taya og anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini kay hain gani ang inyong bahandi ato usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang sulat ni Mateo mensahe sa atong Ginoo nga naghatag og nindot kayong mga ideya. Ideya kini mga kaigsunan nga maghatag ka natog kasiguruhan og maghatag usab og pamaagi kung unsaon gyud nato pagtugkad ang atong kaugalingon mahitungod sa kahimtang niini. Ang atong kaugalingon mga kaigsunan gihatag sa Dios og matud pagyod sa kadaghanan nga gipahulam kini sa Ginoo. Pero sa mensahe sa Biblia naghisgot ni og mga piniyalan. Ikaw ug ako, kita mga gipiniyalan, gipiyal ra gyud na sa Ginoo. Ang ato ang kinabuhi, kusog, tanan gihatag ra gyud sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ato gyung mailhan ang atong kaugalingon kung unsaon nato pag dumala ang kinatibuk-an natong kinabuhi. Si Jesus miingon nga kung asa gani ang atong bahandi
tuag yun ang atong kasing-kasing. Dili nato malimbungan ang atong kaugalingon bahin ni ining maong mensahe. Kay musugotag sa dili kung asa gani nahatag nato ang atong pagbati, ang ato ang kanabitang kalipay sa atong kasing-kasing, tuag yun nahatag ang tanan, ang atong kusog, ang atong nahuna, ang ato ang panahon, ang atong pagtagad, tanan, tuan nahatag. O kung naamang gani nabahinan sa ato ang kaugalingon, pero dili gyud na maoy pinaka-priority katog yung butang, tao, o kinsay nahatagan sa tong kasing-kasing. Now, muna'y usas ato akaro nga tagaan gyud og pagtagad mga kaigsonan nga pwede gyud nato nga tukion og eksaminon ang atong kaugalingon kung asa ba gyud nahatag nato ang atong kasing-kasing. O ingon diha mga kaigsonan, asa gani ang atong bahandi, tuag gyud ang atong kasing-kasing. So diha giklaro mga kaigsonan nga wa gyud laing mahatagan sa atong kasing-kasing kun dili kining pulong gitawag bahandi. Nya dunay duha ka dapit nga gihisgutan ni Jesus Christ sa maong bersikulo diha sa Mateo kapitulo 6, 19 hangtod sa 21. Nga naghisgot ta dinhi og duha ka dapit nga pwede gyud nga matagaan sa tao siyang kasing-kasing. Kay usa sa mga tinguha dinhi mga kaigsonan kung asa gyud ang ato ang tinuod nga bahandi, mao gyud nay gukdon pod sa ato ang kasing-kasing. Dunay duha ka dapit nga pwedeng butangan sa gitawag bahandi. Ingon si Jesus, ayaw mo og pagtigom og bahandi dinhi sa yuta. Hinuon pagtigom og bahandi didto sa langit. Unya gisugilo niya ang kahimtang sa panahon nga ang tao magtigom og bahandi diri sa yuta. Giklaro dinhi nga matapos ra ang tanan. Dili gyud mulungtad. O gawas pa niya na sa di pagani na siya matapos, naapagyoy mukawat, naapagyoy muilog ug ihang gisgutan ang mga muilog sa mga bahandi nga tigumon sa tao sa yuta. Sama sa anay, sama sa kanabitaw nga kawatan. Ang tinuod mga kaigsonan, ihag yung gipakita o gipahinumdom sa matag tao nga mao kita karon nga bisan saon natog paanindot sa tanang butang sa kalibutan, mapasakyanan, mapabalay, tanan, mudaan gyud na siya. Sakyanan bisan saon nimo nagripin, mudaan gyud na. Mudaan gani ng ihang edad, magkadaanan na siya mga kaigsonan gani ang ihang hitsura. Bisan kon kana bitaw nga bisan unsa pa na ka mahal, mudaan gyud na siya. Og balay, mudaan. Tanan, ibin gani ang kwarta matapos. Doon na to'y usa ka video ako ang nakit-an nga doon ay usa ka taong nagtigom og kwarta. Unya, iyag yung taarong yun pagtigo mga kaigsunan ang iyang kwarta. O iyag yung isuguro nga dili anayon, dili pod madumduman og kawatan. Nailimgatan lang niya mga kaigsunan nga ang iyang kwarta dili na di ay magamit sa tuig. Kumbaga nag-ilis na ba ang ato ang nasod og laing sistema sa kwarta. Dili na magamit og dili na gyud pod ikapalit ang iyang kwarta. Subot ipasabot ang tanang butang sa kalibutan bisan gani ang kwarta, doon na say limit, doon ay kinutuban. Ibin gani ang atong kinabuhi. Dili lang sa ingon nga kuhaon, kawaton, anayon, kundili doon na gyud say kinutuban ang tanan. Sa gihisgutan sa atong Ginoo nga ikaduhang dapit nga pwede nato nga adto tigumon ang bahandi.
nga gitawag og langit. Ingon siya nga ayaw mo pag tigom og bahandi dinhi siyota. Hinuon pagtigom mo og bahandi sa langit. So usag yun natong klarohon mga kaigsonan, ang mga pamaagi nga gibilin sa Dios kun unsaon aron makatigom tag bahandi sa langit. Doon na to'y mga mensahe kaganinang buntag nga kinahanglan gyud nga musubay tas pamaagi sa Dios, ikinabuhi ang pulong sa Dios para makatigom tag bahandi dito sa langit. Unya tipigan ang mga pulong sa Dios. O kung siguruhon nato mga kaigsuonan ang pagtigom og bahandi dito sa langit, una tong siguruhon kung makasulod ba tag langit. Dili nato gyud kalimtan mga kaigsuonan ang pagsulod og langit. Kay kung pananglitan magtigom kag bahandi dito sa langit, unya di ta kasulod og langit. Siguruhon gyud nato nga sigurado gyud ta nga makasulod tag langit. Pwede ba natong siguruhon sa ato ang panahon karon nga makasulod tag langit? Ingon ang uban, dili ka pwedeng maniguro sa imong adlaw karon. Kay dili ta Dios. Tao ta nga di ta kabalo sa tinuod nga kasiguruhan. Tinuod kitang tao, wala gyud tay kalibutan sa mga butang nga may kasiguruhan. Muna nga kinahanglan tang mudawat sa mensahe sa Dios, sa mga pulong sa Dios, kay diha ra gyud sa mensahe o mga pulong sa Dios ang tinuod nga kasiguruhan. Kung nagkinabuhi ta, midawat ta sa mensahe sa Dios o gi-apply nato ang mga pamaagi sa Dios, madawat nato, maangko nato ang pulong kasiguruhan. Wala ihikaw sa Dios ang iyang mga mensahe, kay diha sa iyang mga pulong, ikaw ug ako magpuyo ta nga naay kasiguruhan. Sa ato ang pagkinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan gyud mga pulong sa Dios mo'y ato ang makatunan, ato ang ikinabuhi, atong sundon ug atong barugan. Aron makasiguro ta nga mga pulong gyud sa Dios ang ato makatunan, kinahanglan ang ato mga madunggan nga mga mensahe, kinahanglan wala gyud mo sumpaki sa Biblia. Hinuon na nalig-on diha sa Biblia, buti pasabot makita gyud diha sa Biblia. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan ang mga pamaagi aron makatigom tag bahandi dito sa langit. O ato pong hisgutan ang mga pamaagi aron makaadto tag langit. Para dili gyud mga kaigsunan mahimong kawang ang tanan. Dili mahimong usik ang tanan nga mga sakripisyo o paghago sa tao. O dili na to ipadaplin nga daghan kaayong mga tao nga naghago, nga naghalad, nagsakripisyo sa pulong naa sila'y pagtuo apan wala dawatas Ginoo. Imong makit-an atong makaplagan diha sa mga libros bala ang kasulatan diha sa Old Testament. Ibin sa panahon sa kinabuhi ni Cain ug ni Abel. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan sa ato karong panag-uban, doon na tayo mga pamaagi nga atong barugan. Kung dili nato pwede nga palitan lamang sa mga pagtulunan nga wala makit-i ug dili nato mabasas balang kasulatan. Kay daghan karon kayong nagwali mga kaigsunan nga kulang. Naapoy daghang nagwali, sobra sad. Kulang ang eksplanasyon kay diha ra gyud sa nakapokus sa pagtuo. Wala na ilabot ug dili ilan ang gipadaplin ang pagsunod. Mga kaigsunan, ang tinuod nga pagtuo, maog yun na siya'y mudala nato. Mao na siya'y, kumbaga, timon, aron mabuhat nato ang unsay mga pamaagi sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsunan, kung pulang ray basihan, aron makadusulod tag langit, pati ang mga demonyo, pati ang yawa, makabalik sila dito. Kay naana sila'y pagtuo. Ang tao nga makasulod og langit, ang tao nga makasulod
ni adtong bag-ong langit, bag-ong yuta, bag-ong Jerusalem, katong tao nga nagtuo nga dunay maayong pamatasan. Pwede ba natong tukion ang ato ang kinaiya sa atong pagkaamahan, sa atong pagkainahan, sa atong pagkakinikanan, sa atong pagkakristohanon? Naabatay maayong batasan. Nganong gisgutan man nimo pastor ang maayong pamatasan? Kay maunay sinugdanan aron musangko ta diha sa tinuod nga gugma. Kay magsugod man gyud na mga kaigsunan sa pulong pagtuo, maayong pamatasan. Ingon si Apostol Pedro, mga kaigsunan, kinahanglan paningkamutan ninyo nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, ang kahibalo, pagpugong sa kaugalingon, pagkamainantuson, pagkainantuson, ang paghigugma, niya paghigugma, napagitoy gugma. O niya maunay atong gikinahanglan aron dili kita balibaran sa panahon nga kita musulod naglangit nga iyang giandam. Kinahanglan gyud mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi sa kalibutan, barugan gyud nato ni nga doon na tayo respeto ug maayong pamatasan. Ang bana, maayog batasan sa asawa. Ang asawa, maayog batasan sa bana. Mga ginikanan, maayong mudumalas, mga anak. Mga anak na ay pagtahod ug pagsunod sa ginikanan. Daghan siguro nga mga hunahuna nga moingon, pastor, kung bana nga dili magtotoo angay bang tahoron. Dunay giingon si Apostol Pablo nga kon ang bana nga dili magtotoo, ipakita ang maayo nimong pagkaasawa. Kay dili na mistil pa nimo silang sangyawan kung maayo kang asawa. Kristohanon ka, dapat maayo kag batasan. Kristohanon ka, dapat ipakita nimo ang kinaiya ni Jesus. Kay sa panahon nga ilang makita ang kinaiya ni Jesus sa imong kinabuhi, si Apostol Pablo nga misulti, miingon siya sa iyang sulat nga dili na mistil nimo sangyawan ang imuhang bana, kaysa magsigi kag sangyaw ngilad na pod imong batasan. Muna nga usa sa mga pinaka kanabitaw nga buhaton nato mga kaigsunan sa dili pag yun nato hisgutan kini mga pamaagi aron makatigom tagbahan dis langit. Sigurohon gyud nato nga makasulod tag langit. Kay magtigom ta didto, natay bahandi didto, natay gandi didto. O niya, pag-abot didto sa binuhatan mga kaigsunan, ato ang kinaiya, ang ato ang kanang pagkakristohanon layo na kaayo sa kinaiya ni Jesus. Kinahanglan magpabilin ta ni Jesus Christ. Ikaw ug ako, magpabilin ta ni Jesus Christ. Kinsa may makatabang aron magpabilin ang tao diha sa kinabuhi o kinaiya ni Jesus Christ? Ang makatabang anak mga kaigsunan ng simbahan. Simbahan nga walay laing gitudlo kundi ang balaang kasulatan. Simbahan mga kaigsunan nga walay lain nga dili ang buot na kong ipasabot nga word simbahan kay diha man gud ta simbahan tudluan sa pulong sa Dios. Diha man gud ta walihan, tudluan, maymayan, tambagan, diha sa simbahan. Kay ang pulong simbahan mga kaigsunan, ang pulong iglesia, ikaw ug ako nga dunay nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kining atong panag-uban, usa ni ka pagpakita sa dagway sa pulong simbahan na ay naminaw ug naay gipaminaw. Ug ang gipaminaw nato pulong sa Dios. Ang atong nakatunan, mga mensahe sa Dios. Kita ang gitawag lawas, iglesia o simbahan, matod pas balaang kasulatan. So dinhita mga kaigsuon nakakaton. Dinhita mga igsuon na nahigmata o matod pa sa usa ka pastor nga ako ang gika sharing mga kaigsunan sa daghan kay kung nakatunan sa imong pagdumala sa pulong mo kinabuhi ko. Usa ni ana nga akong gitudlo pod sa ako ang mga kaigsunan nga akong gidumala kanang pag-ampo mahitungod sa pagdaig sa Dios. Kanang moingon nga kanang ang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya akong iuli kanimo.
Dili na siya insakto nga pagkasulti. Kay kung imo na siyang pamalandongan, imong gihulaman ang pagdaig. Deng sunod nimong pagampo, nagpakita na sad nga imong gihulaman ang mga pagdaig. Unya, sunod na sad nga Domingo, gipakita na sad nga gihulaman ang mga pagdaig. Dili na gamiton ang pulong iuli, kundili alang lamang kanimo, O Dios, ang mga pagdaig, pagpasalamat. Munang nalipay kay ko nga dunay mga kaigsunan o mga alagad sa Dios nga nagsunod sa tong programa nga kanabitang nadasig, nalig-on o naay kaisog sa pagpadayon. Og dalaygon kayo ang Dios nga nagapamuhat niining ato ang panag-uban kay dinhi gyud ta mga kaigsunan nalig-on pag-ayo sab. Og sa ato ang pagpangalagad mga kaigsunan sa atong buhi nga Dios, dili gyud nato wad-on kanang gitawag padayon sa pagpaminaw, padayon sa pagbasa sa pulong sa Dios, padayon sa pamalandong sa mga mensahe sa Dios. Ug ang mga mensahe sa Dios maunay ato ang tipigan, ato ang ibutang sa unahuna, atong ibutang sa atong kasing-kasing, magtrabaho man ka, unsa may imong trabaho diha sa imuhang Pinoy-anan, nga pwedeng gamiton nimo ang imong hunahuna, ang imong baba sa paghisgot sa pulong sa Dios samtang nagtrabaho ang imong kamot. Mga igsoon, bless kayo ka nga imo nang gihimo. Moingon kong bless kayo ka nga mao na imong nabatasan. Sama sa ato mga kaigsuonan nga nang limpyo ng hugas, naka-headset pero ang ilang gipaminaw, mga pulong sa Dios. Moingon kong bless ka kaayo kay ang imong gi-entertain kanunay ang mga pulong sa Dios nga maghatag kanimog tinuod nga kinabuhi. Naay kadasig sa pagpangalagad, kadasig sa pagpabilin ni Kristo Jesus. Unya, i-maintain gyud ang kinabuhing balaan, kinabuhing pagkamatarong. Kay diha sa pagkinabuhing balaan o pagkinabuhing matarong, diha sa pagkamatinud-anon kanunay sa Dios. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang gipakita sa Biblia, luwason gyud tas Ginoo. Luwason gyud ta, ilikay ganita bisan sa mga dagkong mga katalagman nga ipaabot diri sa kalibutan. Muna nga sigurohon gyud nato ang pagkinabuhing matarong pagkabalaan og ang gikinahanglan ana gamiton nato atong pagtuo. Gamiton ra gyud nato atong pagtuo sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kay kining pagtuo mga kigsunan miabot man ni sa panahon nga kanunay tang naminaw sa Ginoo. Kanunay tang naminaw sa mga mensahe sa Dios. So ato ning gamiton diha sa pagkinabuhi sa ato ang nadunggan na sabdan sa balaang kasulatan. Dili lang igo lang sa pagpaminaw og pagkat-on kundi sa pag-apply niini. Kay sa pagbuhat nato niini diha tagantihan. Dili tagantihan mga kaigsuhan ni makatigom tagbahandi dito sa langit kung igo ratang nakadungog apan wala nato buhata. Dili ta makatigom og bahandi dito sa langit ni gantihan sa panahon nga kita mo atubang na sa hukmanan, diha sa hukmanan sa amahan og sa anak kung igo ratang nakakaton apan wala nato buhata. Kung nakasabota, nakabalota o niya nasayod ta, buhata. Ayaw tuhi nga muingon ka nga nagtuo ka apan wa kay panahon. Ayaw kana bitawng patuoha ang imong kaugalingon sa dili tinuod nga mahitabo. Nga muingon ka nga nagtuo ka pero nagbisyo ra. Nagtuo ka pero wala ka maningkamot nga maalayn ang imong kinabuhi labi na sa relasyon, labi na sa kanang pagpuyo sa lalaki ug sa babae. Kinahanglan nahiusa gyud mo sa Dios. Nahiusa mo diha sa ngalan sa atong Ginoo. Dili pwede mga kaigsunan nga moingon ka nga nagtuo ka unya wala di ay mapahiluna ang imuhang relasyon sa pagpuyo. Usa na kailad limbong og imo rang giunay ilad og gilimbungan ra nimo unay ang imong kaugalingon. Diri sa atong programa dapat sa imuhang pagtuo kinabuhi nimo dapat klarohon. Kay mag-unsa man ang imong pagpaningkamot. Sa pulong pagtuo nga magbuhat kaniini aron makatigom kag bahandi nya di ka kasulod dito bahandi nga tiguman at tigumanag bahandi.
Useless kawang lang gyapon. Muna nga sigurohon nato pabilin ta kanunay ni Jesus Christ. Ingon siya, pabilin ka mo kanako, akong pulong magpabilin ka ninyo. Ang pulong nga moingon tang magpabilin ni Jesus, ang sigurado diha nga nagkinabuhi ta sa mga minsay ug pagtulunan ni Jesus Christ. O dili ta dapat magpalingla, dili ta dapat magpalimbong. Ang gipasidaan sa Biblia dapat magmaigmaton ta, magmaminantayon ta sa mga teaching gani sa atong kapanahonan karon. Kay daghan kay mga teaching, mga kaigsunan nga dili na haom bisan gani sa mga pagtulunan sa Dios ug kang Kristo Hesus. Klaro na kaayo nga mga pagtulunan na sa tao ang gitudlo diha sa ubang mga simbahan. Unya dili po na nimo maklaro kung wa kay kaalam gikan sa Dios nga diha sa balaang kasulatan. Mo nang gidasig ta kanunay sa Dios nga mubasa gyud tag Biblia, basa gyud mo Biblia. Mo nang gitagaan tag free og nga Biblia. Nya gawas pa ni ana mga kigsunan ato mga cellphone pwedeng maka-download og mga Bible. Unya basahon gyud nato ng Bible, dili kay downloadan nato ato ang cellphone og Bible. Basahon ra pug madomingo para ipakita sa mga tao di sa simbahan nga tigbasa gyud nig Bible kay ang cellphone na punog Bible. Ayaw ilara imong kaugalingon nga sa pagtuo makailad kag tao na nakuyog na ang Ginoo. Mga igsuon, kinahanglan magmaigmata, magmaminantayon ta kay natas katapusang mga adlaw nga bisan gani ang mga milagro kung bisan gani ang mga dautan kung maghimo na silang mga milagro. Nyatiman dunay pasidaan ang Dios nga klaro gyud kaayo. Nga moabot na gani ang katapusan, daghan ang mga mini nga mga magtutudlo, daghan ang mga mini nga mga propeta nga maghimog mga bugat, mga dagkong mga milagro nga kung mahimo gani bisan ang mga pinili mahisalaag. Unya suginlan ta sa Dios kung unsaon aron maproteksyonan natong kaugalingon aron dili ta mahisalaag. Kinahanglan puno ta kanunay sa mga mensahe sa Dios. Puno ang atong nahuna sa mga pulong sa Ginoo. Diha sa pulong sa Dios mga kaigsunan, dili lang panalangin saan sa Dios. Mga kaigsunan ang atong masinatian. Kundili ang atog yung maani. Kay nga naman, ang pulong atong nakatunan o ato ning buhaton, mo resulta gyud na siya. Di gyud na mahitabong mapakyas. Mo resulta gyud na. So siguruho na to mga kaigsunan una ha, makasulod gyud tag langit. Ayaw gyud pag-ingon nga adi ko kasiguro pastor kay tao ra. Kana di ka makasiguro kung tao ka nga ang imong nakatunan gikan ra pud sa tao. Natural di ka makasiguro kay nga imong pagtulunan nga nakatunan gikan ra man sa tao. Way kasiguruhan kung ang mga pagtulunan sa tao mauray imong nakatunan. Dapat sa ato ang pagkinabuhi niining naong sa kalibutan ang atong nakatunan mensahe sa Dios. Og sigurado ta nga mensahe sa Dios kay gikan mas Biblia. Gikan man sa pulong sa Dios. Kinahanglan ato ning sigurohon ang pagkinabuhi. So ato ta sa mga pamaagi mga kaigsunan nga diha sa balaang kasulatan, mga pamaagi aron makatigom tagbahandi dito sa langit. Una gyud diha mga kaigsunan nga gipakita sumala sa ato ang nabasa kagabi nga naghisgot og pagtabang, no? Dili gyud nato kana bitawng ihikaw ang pagtabang kay ang Biblia mga kaigsunan nagdasig nato mga kaigsunan nga kung doon na tay tabangan, ingon pod si Jesus, kita pod tabangan. Buhata ngadto sa uban ang buot nimo nga buhaton nila, buhata ngadto sa uban ang buot nimo nga buhaton nila diha nimo. Amo nay kahulugan og buot ipasabot sa mga pagtulunan sa mga propeta og sa mga pagtulunan nga gisulat og gisangyaw ni Moses. Nagikan pa kaniadto. Kumbaga,
kung unsay imong gibuhat karon, buhatan ka usab. Kung kanunay kang nagtabang, kanunay sad kang tabangan. Muani sad kag pagtabang. Unya ang trabaho ana dili tao. Sa dihang balusan na ka. Ang nakanindot dili tao ang mubalos, ang mubuhat ana kundi ang Dios. Atong tan-awon ang gibasa kagabi kaganinang buntag mga kaigsonan di Panultihon kapitulo 19 bersikulo aritas 17. Kung muhatag ka sa mga kabos, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mubalos siya kanimo. Nindot kaayo mga kaigsonan kung ang Dios nay mubalos. Ayaw hulata ang tao mao'y mubalos. Kay dili na siya pagtabang kumbaga. Kung naa kay tao nga tabangan, ayaw hulata nga mutabang siya nimo. Kay ang nahitabo ana ni invest naman ka. Ni invest ka ba? Ang tao nga imong tabangan, ilaylo ang imuhang tabang. Kumbaga, ayaw to siya kwenta ha. Para dili ka mabugatan. Para naakay kadasig, kuni ayaw to ipha. Kaya ang Dios ray mo balos og dili na niya kalimtan. Matingala lang ka ngano sa unahan si mong kinabuhi daghang kainin tabang. Sa panahon nga nanginahanglan ka, doon na gani mga panahon nga wa ka kabantay nga mauday na imuhang kinahanglan. Pero nga nung dunay ni abot nimo tungod kay mauday ay nay imong gamiton sa unahan. Mao na nga nindot kayo mga kaigsunan kung ang Dios mo'y mubalos. Dili na mubalos ang Dios og kanang daan. Kumbaga dili siya mubalos o nimo kanang mga sikanhan kundi mga brani og yun na. Tinoda. I-surprise ka sa Dios kung naa kay buhaton. Lamang klaruhon gyud pud nimo ang pagtabang, klaruhon gyud nato ang pagtabang. Ang giingon diha mga kabos. Dili tanang kabos sa material mga kaigsunan tabanganan. Kinahanglan magmaigmata. Dunay mga warning nga gipahinumdom ang Dios diha sa Biblia pinaagi sa iya mga alagad, mga apostoles nga nagsulat sa mga mensahe kinahanglan kumutabang ta, magmaminantayon sadda. Ingon manggani ang Dios ayaw ihatag ang bulawan didto sa baboy. Ayaw ihatag ang bulawan dito sa baboy. Kay tunob-tunoban ra na. Usik-usikan lang na. Mga tao nga kana bitawng tig-abusar sa kinabuhi. Ilailahon na to nga nung nakabos na siya. Kay basig daghan kay nasag bisyo. Kay usas makapakabos sa kinabuhi sa tao, bisyo. Nga gilangkuban sa pulong sala. Kay ang sala mga kaigsunan daghan kay nasag gaway. Like sa mga bisyo, pangbabae, sugal. Number 1 nga makaut-ut sa kinabuhi sa tao bisag unsa pa nakakwartahan kining babae, sugal. Tanawa ra gud si Solomon. Tungod sa kadaghang babae nga iyahan ang gihalad ang iyang kaugalingon sa mga panahon dito sa babae. Napukan siya. Si Samson. Muna nga kung ang tao na ibisyo sa babae, maut-ot yun siya. Labi na kung sabayan sugal. Unya, sa dihang maut-ot na siya, balik siya sa kawaladon. Unya, kasagaran ba sa mga tao nga kanabitawng na ay mga bisyo, lisod kayo. Muna nga, angay ba natong tabangan tanang mga kabos? Ang kabos nga gisgutan diha mga kaigsunan, kung imong tan-awon, katong mga tao nga nag-alagad sa Dios, katong mga tao nga nagsangpit og Dios, katong mga tao mga kaigsunan nga walay laing gitinguha kundili ang pag-alagad sa Ginoo. Gibiyaan nila ang tanan, gibliyaan nila ang tanan nga pwede nilang ikapadato sa mga material sa kalibutan apan ilang gihiklin, gibiyaan nila para alagaran nila ang Dios. Nay mga tao mga kaigsunan nga gibiyaan nila ang lalaki bisan kung kwartahan kay dili lagi nila bana. Minyo
unya nagpuyo bisag kwartahan gibiyaan o gidesisyon sila sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Niabot ang panahon, ang kahimtang nga kaniadto haruhay sa mga butang material panalapi walay kulang apan niabot ang panahon nga dili na gyud sila inana kadaghag sa lapi. Murabag kumbaga material kabos apan ang ilang kasing-kasing diha sa para sa Dios dato. Ang ilang pagtuo dato. Mao nay mga taong angay tabangan. Kay kun ato silang tabangan mga kaigsunan, sila ang tao nga giingon ni Jesus Christ nga kung ato silang pakanon, ato silang bistihan, ato silang duaon, ato silang paimnon, gibuhat na nato ni Jesus Christ ug siya ang muganti. Mo na giklaro diha nga damurtang mutabang sa mga taong nag-alagad sa Dios. Damurtang mutabang mga kaigsunan muhatag diha sa mga tao nga walay lain gitinguha kundili ang pag-alagad sa Dios. Maunay klaro ug tin-aw nga gipakita sa Biblia nga pamaagi nga makatigom tagbahandi sa langit. Kay basi og makabasa diha ta sa panultihon 19 bersikulo 17, mangita dayon kag mga taong kabos, mga tao da itong daghang kaigbisyo. Lupig kay nailad pa. Lupig pay na-scam ka. Muna nga kinahanglan magmaalamon ta, magmaigmaton ta, magmabinantayon ta. Labi na gyud mahitungod sa pagtigom og bahandi sa langit. Nangandoy ba ka nga makatigom kag bahandi dito sa langit? Labaw na nga nangandoy ang Dios. Kay kalipay pa lang nato mga kaigsunan nga inig atubang nato didto. Dili kasuko, dili mga kaigsunan kana bitawng silot ang ato ang dawaton kundili ang paghangop sa Dios. Nalipay, excited ay ang Dios nga naghulat siya nimo. Excited ay ang Dios nga musulod ta diha sa hukmanan. Excited ay ang Dios nga musulod ta diha sa ihang gingharian. Kay daghan kaayo siyang giandam nga mga ganti. Daghan kaayo siyang giandam nga mga kaigsunan nga iganti sa panahon nga makasulod ta. Naunsaon mapod aron tagantihan kung magantihan dayta kung wala tay gibuhat, igo ratang naminaw, igo ratang nakakaton, wala na to buhata. Ang hinigiban mga kaigsunan or kanang source aron makabuhat ta kanang insakto nga pagtuo. Nakasabot ka sa pulong sa Dios pero dito ka ning tuo sa honghong sayawa. Sige kaghatag ana mapobre ka. Sige kaghatag ana sila rin na dato ikaw minalaot. Muna nga ang problema mao ni siya maminaw ta magkat-on ta sa pulong sa Dios pero that time nga dasigo na ta sa Dios aron mag-andam na siya ganti para nato. Ang problema kung adto ta maminaw sa mga tao. Iman matag aksyon nato sa atong pagtuo dunay trials. Matagbuhat nato sa panahon buhaton na nato ang atong gituhan nga pamaagi sa Dios. Doon na siya trials. Nganong doon na may trials? Kay dili basta-basta ang ganti. Dili basta-basta mga kaigsunan ang kanabitawng ibalos sa Ginoo. Kay nga naman, wala na katapusan. Dili na maagaw. Wala na, dili na tayan. Dili na anayon. Dili na makawat. Kumbaga, grabe na kabililuhon. Mao na nga, naagyoy mga pagsulay before mo abot ang panalangin, dunay mga trials. Unya, ayaw katingala kung dunay mga trials. Usahay mga kaigsunan sa pagpangalagad manggod sa tao ngadto sa Dios, murag na highlights bitaw ang trials. Labi na gyud sa mga testimony kasagaran mo ingon, nagmadaugon gyud ko mo siyan pa sa mga pagsulay. Nagmadaugon ko bisan sa mga pagsulay. Mura og naa kanunay ang pulong pagsulay.
Mga kaigsunan, moingon ta nga nagmadaogon tungod sa panalangin sa Dios. Ayaw na nahisguti ang mga pagsulay kay musugot tag sa dili. Moagi lagi tag pagsulay. Ikaw ug ako, naagi tay mga pagsulay, lain-lain man og mga pagsulay. Gialaw na sa Dios dili aron ka maalaot, kun dili aron ka mabulahan. Hinumdumi ang gisulat ni Apostol Santiago. Bulahan ka mo kung nakasinati ka mo sa tanang matang nga mga pagsulay. Buti pasabot na ay mga pagsulay nga wala nimo mapangandami, na ay mga pagsulay nga kalit lang kaayo, unexpected kaayo nga mga trials, nga makaingon ka nga, oy, nabaguhan ka, just relax, ay kaguol, ayaw og ka, dawata. Ang usamang good sa mga makapaluyan nato god kung dili ta kadabalong mo dawat. Mura ba og kanang insakto ta, kanang feeling kaayo ta nga insakto o niya, yes, insakto gyud ta kay nagsunod ta, pero mura ba og kanang nganong gisulayan pa mangko nga insakto mangko di man siya sakto. Ayaw na ipakiglalis ang unsa may naani mo nga kahibalo, kaalam unsa pa. Importante gidawat nimo ang mga pagsulay. Dawata nga moagi lagi ka ana. Dili man gyud mahitabo nga ang usa ka tawo, ang usa ka estudyante mo graduate nga dili siya ka take og exam. Dili man gani kadawat og ang usa ka tawo posisyon or kaha iyahang kana bitaw nga iyang kurso kung dili siya mo exam. Nagyud tay exam. Nya daghan kayong mga instrument nga gamiton para sulayan ka o kaha imong bana, imuhang asawa, imuhang mga anak, imuhang igsuon, imuhang mga apo, mga pag-umangko nimo, uyuan, mga tao nga nasa imong palibot. Usa sa mga bugat nga mga pagsulay kon ang pamilya og igsuon sa pagtuo may gamiton. Pero kanang tanan, dili aron himuon nimo sa imong nauna nga kaaway nimo sila. Daghan kay mga rason nga gipakita sa Dios nganong kinahanglan mo agitag mga pagsulay. Una, aron damurtang makaila sa Dios. Aron damurtang makakasinati siyang pagkagamahanan, siyang pagkamatinud-anon. Aron damurtang malig-on. Kay dili man gud ta malig-on kung dili ta makailag yung pag-ayos Ginoo. Dili ta makakita pag-ayos siyang pagkagamahanan. Munang damor ganita nga mutabang, damortang muhatag, damor kang sulayan. Why? Matagbuhat nimo dunay ganti. Timan niya, ganti nga di na makawat, ganti nga dili na mawa, ganti nga dili na anayon. Dawata lang yun nga, maunay mahitabo. Like ni Job, si Job mga kaigsunan, wala gyud siya kana kumbaga ba, wala siya muutong kanang wala niya imarka bahala ang iyang kinabuhi. Wala siya moingong maramatay na lang puguan No. Sa sitwasyon ni Job, grabe. Walay sama Walay sama. Sa sitwasyon ni Jose, dili lalim. Kung naa may makasinati mga kaigsunan nga pagsulay karon sa imong kinabuhi, relax. Ayaw kaguol. Iawit na sa Ginoo. Nya unag yung Yahweh mga aron makaawit ka, no susi. Dawata nga mao ni ang ilahang batasan pa karon, mao ni ang ilahang hunahuna karon, ilang kinaiya diha karon para nimo, mao na ilang hunahuna nila para nimo, ilang pag-ila para nimo. Dawata ay kaguol. Ipadayon ang imuhang nasugdan nga buluhaton sa imong pagpangalagad sa Dios. Nya hinumdumi sa panahon nga mutabang ka, kay ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan pagtabang man. Ang gingon dinhi nga asa man to dapit, kun muhatag ka sa mga kabos, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo. Nya kanang Dios mga kaigsunan, dili na pareha sa tao nga unya-unyaon ra ka.
Mura ba og kanang hulam lipay, bayad likay. Muna'y tao, kinayas tao. Ang Dios mga kaigsunan, di pa gani ka manginahanglan, gitagbo na kadaan. Kino naman kay gibuhat. Ang mga kabus diha mga kaigsunan nga gisgutan, kato mga taong nag-alagad sa Dios, kato mga tao nga nagtuo sa Dios. Kay kung makakita kag mga kabus diha, like labi na sa mga syudad, daghan kay mga taong nagpakakabus diha, napamanggani nagpaka-PWD, magsungkod-sungkod mga kaigsunan, kay nagdrive gug og taxi. Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, tibuok syudad, tibuok Cebu. Pwede daganon ako sa akong taxi. Province, syudad, tanan. Tanang mga kaili, tanan nga mga eskina sa Cebu, Mandawi, sud sa pila ka tuig kung nag-drive og taxi, suito nagyud ko tanan. Kita kog tao diha mga kaigsunan diha sa Mabulo, SM, na ay mga badyaw diha nga wa nagyoy kuan murag maayo kaayo murag di gyud kalakaw tarong kay pilay gyud. Nakit-an man ako diri sa kulong nga maayo ra man day kay mulakaw. Nya sige og pangayo og kwarta. Nya nakakita pa ko nga gitagag piso ilabay pa. Tinoda. Dili lang kay kana sila ang kanang sila ra na daghan kay mga tao nga luoy kay tan-awon. Nya kung dili ka magmaigmaton magbementayon, so siha inani ni siya naay mga tips nga gikinahanglan natong katunan kung mutabang ka. Kung mutabang ka, tabang ta, una kilatisa, tinuod ba nga gamiton ang imuhang tabang sa ilang gikinahanglan? Tinuod ba nga nanginahanglan sila? Basig ilan nang gitibo, tigom kay ibesyo ra. Basig ilhan ang gitigom. No, usapod sa klaro gyud nga nakapahulam ta sa Dios sa kanang naas Ginoo, kanang nag-alagad o Ginoo. Kanang gibiyaan bitaw nila ang tanan tungod sa Ginoo. Sama sa mga apostoles, sa mga tinunan, makakita kag tinuod nga mga lagad, kung maghiskot kag tabang, sila dapat mo oy i-priority. Kay tinuod gyud na nga balusan ka anas Ginoo. Timan ni ha. Moingon siguro ang uban pastor, dato naman na sila. Ayaw tanawa ang ilahang pagkadato. Ayaw tanawa ang ilang kahimtang. Tanawa ang sugo sa Ginoo. Kay daghang kay na silang gikinahanglan nga bayran. Daghang kay na silang kana bitawng bahinan sa unsa may panalangin sa Dios nga ilahang nadawat. Like example, ang pastor nga moingon ta nga alagad sa Dios o kaha mga tao nga nagdumalas buluhaton sa Dios, kanang moingon ta nga dato naman na sila. Sa ato lang lantanaw, sa ato lang pagbati, pero daghan kay na silang gisiran sa mga panalangin sa Dios. Daghan kay na silang giambitan, napuntahan sa panalangin nga gipaambit sa Dios nila. Nya damor nga imo silang kanabitang kuyugan, damor kanilang damor ang Dios nga kanabitang muatiman nimo. Kay mao man gyud nay giingon ni Jesus nga kung unsay gibuhat nato sa ngadtos mga ubos niyang mga igsuon, gibuhat na nato ni Jesus Christ kung siya ang muganti. Kanang Mateo 25:31, sugod og 31, no? Pero diha sa 35, 40, diha giklaro mga kaigsunan. Muna nga dalaygon ang Dios nga nagdasig ug nagtudlo kanato ana. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, moingon gyud ko nga makatestimony ko. Inani ni kapila na ako balik-balika, nataw ko nga pastor na akong papa. Nagdako ko nga na simbahan. Na mga panahon mapukan ang gitukod ni papa nga simbahan, makapito kahigayon.
Unya moabot ang panahon nga nakaamgo ko nga kanang magbalin-balhin na akong mama, akong papa, simba, lain-laing simbahan. Pero sa diha nga nalayo ko nila tungod kay nagtrabaho, nag-eskwela, kanang usas ako ang nabantayan gyud. Sa akong kinabuhi kaniadto nga wala koy kuyugan, wala koy kumbaga, wala koy gitabangan bang alagan. Kuli kayo nga moabot mo sulod ang panalangin sa Dios. Tinuod na. Pero sa diha nga naigo kos mensahe sa Dios. Kana bitong murag na uyog gyud ko ba? Giingon dito nga pamalandongin ninyo. Pila na mo katuig nga nangalagad. Pila na mo katuig nga nagsimba. Pero wa mo kakita og mga panghitabo nga na-surprise mo sa panalangin sa Dios. Ang hinungdan kay wala mo'y gibuhat. Klaro kayo ang gitudlo o gibilin sa Dios nga mga pamaagi. Ang ato ra gyud ang aksyon. Ang buhat mao'y gihulat sa Dios. Muna ningon siya nga sulay ninyo. Amo to nga sipit-sipit po taon ko sa ako ang dala para pod i-gasa sa alagad sa Ginoo nga perting dato dato na Nya kumbaga ako nga nagpaboy, nagkadusingot pagyod sigig deliver diha soft drinks sa mabulo kato pagyong katong padjak nga kargahan namo diha og mga coke, mga soft drinks, ibin ka ng mga ilimnon kay kuan man ako ang amo kanang ilimnon man ilahang negosyo diha sa SM di mabulo perting kuan na magkadusingot unya moadto ko nigsimba sipit-sipit taon ko sa akong dala nya akong hatagan naka-auto wala na ko nakwinta kay ngano man ang ako ang gitipigan ang gisugid nga pamaagi sa Dios. Sukad ato kabalo mo gibless be agud pugos Ginoo. Ngano? Moingon kong gibless kay sukad ato nga akong gibuhat daghan kayong offer nga niabot sa akong kinabuhi. Wa ko wag dahom nga sa ako ang pagpanarbaho ni sud kog paboy diha sa mabulo. Gi-offeran ko sa ako ang amo nga paeskwelahon kog UV. Nya kay di pa man ko ka eskwela college, kay pa man ko kahumag high school, gipapangitaan kog eskwelahan nga dunay klase magabi. Diha ko sa Abiliana National High School ni graduate og high school. Nya section 1 pagyud ko diha kay gibless kaayo nga gibless sa Ginoo nga ako ang grado. Dako kay ko grado diha. Unya pag enroll nako ilugan ko sa mga maestra ari ra dong ari kay ako ana kay lantaw nila sa grado lantaw sila sa mga record nindot kay mga record inana unya eskwela ko og UB wala ko ka dayon kay gikuha ko sa Negros Oriental State University mo na nga daghan kayo nga mga offer even katong nagtrabaho ko daghan kayong mga offer nga moingon ta nga open doors kayo kamot kanang pamaagi gyud sa Ginoo ang nagpahiluna sa tanan. Usar gyud Yahweh kanang naatay na katunan dahil gibuhat. Munang makadasig ko ninyo. Kon sa inyohang pagkat-on sa Biblia, igo ra mong naminaw, igo ra mong murag nintuo ba pero walay gibuhat. That is useless. Wala kay mapaabot. Gusto tangan ay mapaabot, buhata ang mga pamaagi nga imong gituhan karon. Muna nga ang gihulat sa Dios mga kigsunan kana mga atong buhat. Dili kay gikan sa Dios pulong mubalik ra pod sa Dios nga pulong. Gikan sa Dios nga mensahe. Unya makit-an ra kay sa Ginoo mensahe ra gyapon mubalik niya. Gikan sa Dios nga mensahe, mobalik na dito sa Ginoo nga makita niya nga buhat. Kita mo'y nagmubuhat.
Muna nga napagyoy mga rason nganong gipanalanginan ta, nganong gipanalanginan ka mga kaigsuonan, no? Naay giingon diha sa sulat ni Mateo, sulat ni Pablo diha sa Tito. Pwede ba ninyong ablihan diha sa unang Tito mga kaigsuonan? Unang Tito kapitulo 6 versikulo 17 hangtod sa 19. Kaning 17 gihatagan gyud ni konteksto o tema uluhan pagsulat ni Apostol Pablo niini, mga pahimangno. So importante ni siya mga pahimangno. Unya usas mga gipahimangnoan niini kita, ikaw nga gipanalanginan sa Dios. Gipanalanginan man gyud sa Ginoo. Dawata nga gipanalanginan ka. Usa man gud sa mga ilhanan nga diskontinto ang tao kana bitawng sigig hisgot og kalisod. Siyaro, wag yung kakakita nga grabe na kaharuhay karon kay kaniadto. Sa una, pila ka kilometro lakaon, wa pay tarong tubig, wa pay tarong sakyanan. Lakaw ra gyud. Magkapanos-panos pa ng balon. Karon di nakapalakaw, nakamotor, nakakotse. Unya, nindot pagpagkaon, nindot pagtubig. Siyaro, lisod ra gyapon imong gihisgutan. Salaman taon. Muadto kag syudad, nakalingkod. Muadto kag lungsod, nakalingkod. Nakasakay ka kay nakalingkod. Muadto ka sa laing barangay, nakalingkod. Naabot ra kang naglingkod. Sa una, mahilis na lang imong tsinilas. Linakaw. Wa pay tarong tubig, wa pay tarong kaon. Unya, karon nga wala na nato masinati ang atong nasinatian karon maghisgot ra gyapon kalison. Buti pasabot nga bisag tagaan kag helicopter. Lisod samot no na kay kalisod. Muna nga tao ba diskontinto kanunay. Dapat kita mga Kristohanon kontento ta dapat. Ingon din mga kaigsunan dihas unang Timoteo kapitulo 6:17. Palihog ablihin ninyo ang inyong Biblia. Pahimangnuhi ang mga dato nga dili sila magmapahitason ug dili magsalig sa bahandi. Kundili sa Dios. But ipasabot kaning mga maong mensahe para ginis mga Kristohanon nga gipauswag para ninimo. Nga kaniadto maglisod gani kag abot og Manila pero karon kaya na nimong mo round trip sa lain-laing mga nasod. So naagyod ang kalahian. Kanang niuswag gyud ka. Ingon dinhi dili magsalig sa bahandi kundi sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan. Apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa maayong binuhatan. Buhat nga maayo og maayong binuhatan. Sa pagkamahinatagon og pagtabang. Versikulo 19, niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umalabot og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. So dinhi naghatag ang Dios og kana bitaw mga pahimangno. Ipahimangnoan ka. Pahimangnoan ko, gipahimangnoan ta. Dili gyud nato wadon kining pulong pagtabang ang pagbuhat og maayo. Tan-awa ra gud ang sulat ni Apostol Pablo pagyud diha sa Hebreo kapitulo 16 bersikulo 13. Ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. So inani ni siya kung naamoy tigumanan, simbahan nga kana bitawng gidumala sa mga alagad, mga tinun-an o sumusunod ni Jesus Christ nga naghagog na sakripisyo sa paglig-on o pagdasig kanunay sa atong pag-alagad sa Dios. Ayaw sila ninyo kalimti.
Ayaw sila kalimti. Usas mga pamaagi nga makalimot ang tao kung mo entertain nas tingog sa kalibutan. O niya, ang tingog sa kalibutan mga kaigsunan hinumdumi, dili lang na makitaan sa mga taong na ibisyo. Makitaan na usab na ni madunggan sa mga tao nga kana bitawng nagpakita nga alagad kunos Ginoo. Hinumdumi si Satanas, muilad siya nga dili magpailang Satanas. Dili siya magpailang Satanas. Gipasidaan sa Dios nga si Satanas moanhi dili sama sa kanding kundi sama sa anghel. Magpakaanghel siya, magdala siguro siya sa ngalan sa Dios, magdala siya sa ngalan sa pagkamatarong. Pero kutubra sa mensahe, apan ang ilahang mga binuhatan, sukwahi sa mga mensahes bala ang kasulatan. So muna nga, kung naa may mga nagsangyaw o mga nagdumala, nagsakripisyo diha sa pagpangalagad, diha sa mga tigumanan, sa mga buluhaton ni Jesus Christ, usa sa mga idea, aron dili ta malimbungan o dili ta mailad, tanaw na to ang ilahang kanang binuhatan. Ilang batasan. Dili ba sila bisyoso? Insakto ba ang ilang pagpuyo? Dapat imo na siyang uting kayon kanunay. Ilaylaha ang mga alagad sa Dios. Ilaylaha. Kay ato na siya, ato ng kaakuhan, kumbaga responsibilidad na sa matag usa. Para dili mahimong usik ang imong sakripisyo. Para dili usik ang imuhang kanang paghago. Ayaw usik ang imong paghago. Kay daghan na nataron sa katapusang mga adlaw nga nagwali, nagdala sa nagpakaanghel, pero ang binuhatan sukwahi sa balaang kasulatan. Daghan. Dili pang daot ni ato ang mensahe. It is a warning para dili ka magkumpiyansa. Na ay mga higayon nga makasaksi ko nga anang adlawa gawali gakuan pa unsa toy giingon nila nga encounter Jesus mandagway ito. Nya mo nay gadala, mo nay nangulo. Gadala pag Bible lang. Pero pagkahapon hubog. Dili lang kung mention kung unsa to siya, pastor ba, leader ba, unsa to kang klase. Pero nagwali. Pangulo daw to sa simbahan, pero pagkagabi hubog. Dili pa kay kana lang. Daghan kayo mga nagpuyo-puyo, nangabit lang. Munay mga bantayanan kay diha. Mga bantayanan. Kay kung imo ni silang hatagan, kumbaga mura ka og naangin na noon ang imuhang mga sakripisyo. Grabe na kasayang. Muna nga, be wise. Speaking about paghatag. Speaking about pagtabang, dapat gamito nato kanunay ang kaalam gikan sa Dios. Para sigurado kita nga naay tay ganti ug naa tay gitipigang bahandis langit. Pag padayon nato ning gibuhat mga kaigsunan, timan maunay pangitaon sa atong kasing-kasing. Ang pagpadayon diha sa pagpangalagad sa Dios. Wa na tay lain pang gitinguha. Wala na laing tinguhaon sa atong kasing-kasing. Ang langit na. Ang kanang dapit na sa Dios. Kay tuwa naman atong bahandi. Siguro doon na mo'y mga pangutana nga angay na kong tagdon diri sa atong nga programa. Ato sa nga tagaan og pagtagad, huwag kang bibigay. Diri lang sa atong nga programa, pulong mo kinabuhi ko. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema. Mayong gabi ni Dominic Dumadag. Mayong gabi Pastor, git na ko family Dumadag.
og Batawan sa Gidapawan City, labi na sa akong asawa Marilyn og anak nako Mateo og si Denmark Dumadag. Salamat pa Sir Welcome. Salamat kay inyo nga pakiguban. Kasama mo siya. Yam sis Aninaw, malipay jud kaayo ko nga magwali ka pastor kay makasulat na pud ko sa mga verse o gasulat nako para dili nako malimtan. Iblis ka sa paghimo ni ana. Tabangan ka sa Ginoo, ubanan ka niya. Si Nong Napoleon, salamat kaayo sis. Sige. Dalaygon ang Dios. Ecclesiastes na siya bro. Sige. Si Danilo Reponte, maayong gabi. Si Maya Ainok, maayong nga pagigupan. Si Risa Medrano, maayong nga gabi. Isel Balili Ganilon. O si Rose Bisen na ako'y IPM sa imuha. Salamat sa paghatag o higayon. God bless. Sige, ako ning tanawon ko kung sa amin sa Bisen, kanimoy gamita, kanimoy chati, mo reply ko sa imuhang message o niya tanawa. Kini nga account nga akong gigamit mao ni chati kay mao ni akong gigamit ron. Ngayong gabi ni Inday Dorlin Incabo Tinsay, si Jupay Paloma Pacaldo, mayong gabi. Romeo Sipada, di Pastor Samuel Yanson, mayong gabi no ni Pastor Samuel. Si Maria Hilin, matud pa mayong gabi Pastor, salamat sa imuhang pagmain. Kanunay kanamo kon kinsa ang angay namong tabangan. God bless. Maria Hilin hongo hamil ngo salamat. Request ko kanimo lang. Huwag kang mapapagod, lalayo ang hihinga. Si Jesus siya ang Akong gidasig ang tanan mga kigsunan sa pag-share sa ato nga programa. Mayong gabi ni Danilo Repunti, salamat sa pastor sa imo ang kinabuhi. Ako mismo kung unsa ka mag-ampo sukad sa una, daghan na kayo ko og mga hangyo sa Ginoo nga ikaw ang gigamit pastor. Salamatan ra gyud nato ang Ginoo nga gipamatud-an og kanang tinuod gyud bitaw ang mga saad gyud sa Ginoo. Ingon siya nga mula ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Ya kato mga tao nga tinuod nga nahigugma sa Dios, ingon siya nga sa panahon nga sangpiton ko ninyo, tubagon pud kagayud kamo. Mao man na iyang saad diha sa Salmo 91 sugod diha sa 14. Ang mga tao nga nahigugma kaniya kung mag-ampo, tubagon gyud na sa Ginoo. Dili gyud mo lingiw ang Dios sa atong mga hangyo, dili siya mo balibad sa atong pangayoon. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nag-alima, nagatubag sa atong mga hangyo. Ug doon na pag mga awit no, ako sa ning taga anong pagtagad ang mga request nga awit sa maning matinod-anon. Ako sa ning tagaan og pagtagad matinod-anon. Diri lang sa atong nga programa ang pulong mo
kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa tanan. O niya, kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud nga ipaabot karon sa atong panag-uban, atong matagag pagtagan. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon magtinutano. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko. Mayong gabi ni Rolito Tabuela. Mayong gabi, Pastor, from Balay Sungayan. Oy, diha sa Tinghil, no? Diha sa dapit sa Tihil, diha sa Gihulngan, Balay Sungayan. Mayong gabi ninyo diha, Rolito Tabuela. Ang Diyos magpanalangin ka ninyo. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko. Sa mga nag-message, pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri, no? Sa akong account, Gideon Candelario. Kaha message sa ako ang number 09326384-134. Pero nining takna, pwede di ra gyud ninyo tawagan, maputol na po atong live. Salamat kayo. Gikutan ko, wala ka na usap. Doon na pa to yung mga awit makalangit dito sa cross. Ako to Tagalog pagtagad, unya gitara, unya gugmang manongon ba to? O kasulatan. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon magtinutano. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko. Sumala sa mga saan mo, tinutanan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, gikutan ko, wala ka na usap. Sukat pa ganiya to ang paglaon ko, ikaw lamang Jesus. Mayong gabi ni Lini Celeste Labitad. Mayong gabi ninyo diha sa tuig son nga nanokadas Kapitol. O si Joy, si Saldo, si Kiao. Mayong gabi, mayong pagiguban ng Diyos magpanalangin. Awit makalangit, ako Tagalog pagtagad mga kaigsunan, gitara. Diri lang sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kinabuhi ko, hingpit ibang umo, hiyas talento, giampingan ko,
tanan ipambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan asa ko. Idoyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo. Langit no pasunla ko sa balaang halaran, balaan mong templo. Tuguti nga makapuyo ako, adlaw gabi sa akong mga biyahe. Kinabuhi ko giatiman mo bisan na sa ako na ang protection mo. Madaogon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan asa ako. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo. Langit no pasunla ko sa balaang haralan, balaan mong templo. Tuguti nga makapuyo ako, ang gitara ko gikan kanimo. Kinabuhi ko hingpitibang mo, hiyas talento giampingan ko. Tanan ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan asa ako. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo. Langit no pasunla ko sa balaang halaran, balaan mong templo. Tuguti nga makapuyo ako, adlaw gabi sa akong mga biyahe. Kinabuhi ko iapingan mo bisan na sa ako anang protection mo. Madaogon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan asa ako. Iduyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo. Langit no pasunla ko sa balaang halaran, balaan mong templo. Tuguti nga makapuyo ako, daghang mga katawhan
sa kalibutan, walay kasayuran. Biblia ang hisgutan, daghang pangutana, bahin sa Biblia, kay kini kunutunan, matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan, akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nagabatog kabaguhan. Pusa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an, aron mahibalo kita sa kaluwasan. Pusa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an, aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Pusa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an, aron mahibalo kita sa kaluwasan. Pusa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an, aron mahibalo kita sa kaluwasan. Sukad pa kani ato, iuban na mo ako. Sukad pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa kaalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mong bunga, nagadasi, nagaligon sa pagtuko. Angayang tangdaygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay gyung maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang mga halad ko. Angayang tangdaygon sa tanang panahon, kayang gugma mo
kanunay gyung maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga laga. Kay ikaw ang gipadala sa Amahan, O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mga alaga. Kay ikaw ang gipadala sa Amahan, O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang binagbatoka, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubat. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubat. Salamat sa
Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Nagkabalo ka ba sa mga sanya? Adunay pamaagi ang matagsa. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang iyang pamaagi nas Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsundo ka mga tao katuora, apan mga buhat suka sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinaro ang atong Dios malipayon. Nung na sa papakasala pag-alagad arongon, aron ka padaton pag-alagad tarongon, aron ka pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matagsa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang iyang pamaagi nas Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinato ang atong Dios malipayon. Nung na sa pagpakasala pag-alagad tarongon, aron ka padaton pag-alagad tarongon, aron ka pauswagon. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang gitara ko gikan kanimo, pinabuhi ko hingpit ibag mo, hiyas talento giampingan ko, tanang ipaambit ko sa tanang tao.
gitara kong gikanta nimo, dadun ko kini bisan asa. Mayong gabi ni Lucy Soto. Thank you Jesus sa pagkamaayo mo. Mga awit ko, Merly H. Gabol. Pagkaninduta pastor. Mayong gabi ni Ros Dato Onyo. Mayong gabi ni mo diha sis. Ato igsuon nga nanukad sa Malaysia. Kumusta mo diha sis? Kumusta imuhang inatiman? Og ang Dios padayon maghatag kaninyo kusog og padayon siya nga manalipod diha sa Malaysia. Labi na sa imuhang giatiman giamuma diha. Si Albert Palomar, maayong gabi. Maayong nga pakiguban ni Adelaida Vergara, Komendador. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tibuok nimo nga pamilya og sa tanan nga naglanaw ani nga programa Pastor. Blessed evening. Salamat sa Ginoo. Okay among signal watching Zamboanga City. ana ang protection. Maayong gabi, maayong nga pagiguban, nalaygon ang Dios nga maski adunay mga kasakit nagpabilin nga mga lagad sa atong buhi nga Dios. Normal gyud na siya, no? Padayon ra gyud, Sister Gingging. Si Lina alis na kuha magsalamat sa Dios sa imong kinabuhi pastor nga nahimo kang panalangin sa amo mga kinabuhi uban sa ato mga kigsunan nga naa kanunay nagdasig kanamo padayon sa pagpangalagad ang pagbuhat ug maayo nga maoy makapalangit kanamo. Amen, no? Maayong gabi ni Marlene. Salamat sa kaluwasan nga naangkon. Amen, no? Pagkanindot jud sa mensahe da maong awit pastor, salamat sa Dios sa iyang paghupay sa mga gibati sa kasing-kasing dalaygon ng buhi nga Dios. Gina Pinia, salamat kanimo o Dios sa mga imong mga pag-antos o mga sakit nga sa among kaluwasan dito sa cross. Amen yun, no? Dalaygon ang Dios. Si Delia Iminte, dako jud og impact ang mga mensahe sa mga kanta nimo pastor. Wow, to God be the glory. Salamat kaayo, no? Sa Ginoo. Salamat kaayo pastor sa pagkanta. You're welcome Sister Rose Ann Pisan. Og salamat pastor sa imong gitudlo kanamo karon kun unsaon aron kami makatigom og bahandi sa langit. Unya likayan lagi nato kanang pangibog. Kay kung mangibog manggod ta mga kaigsunan, matihik manggod ang tao. Kung kusog kay mangibog, mahimo sang tihik. Niya wa sa kabantay nga ang tanang mga butang yaan ra. Wala tay laing mapunpon ni mapaabot kung mga butang sa kalibutan maoray ato ang tutukan. Una nga kung ipialan tag mga butang o mga panalangin nga mga butang din sa kalibutan, ato ning gamiton mga kaigsunan sa pag-alagad sa Dios, sa paghimaya sa Ginoo. Atong oras alas 8:57, oras na sa akong pagpanamilit. Nahanglan ako manamilit sa itong programa o ayaw ninyo kalimti ang pag-share o atod usab ngadto sa inyo ang mga kailangan. Mag-ambot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahong. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa mga mensahe nga imong gibilin alang kanamo diha sa balang kasulatan. Di namo karong nakatunan ang mga pamaagi kung saan aron kami makatigom ug bahandi diha sa imong gingharian. Salamat o Dios imo kaming kasigon sa walay paghunong ni sa pag luya-luya na hinuon ang kadasig kaisog sa paghimo ug pagbuhat sa mga pamaagi nga amo karong nakatunan. We declare blessing nga ang matag usa nga nakadungog nakasabot sa imong mga mensahe imong makit-an di o Dios ang among nakatunan diha sa among mga buhat ug salamat o Dios sa imong proteksyon sa matag usa namong kinabuhi abaw sa tanan sa una-unang kasing-kasing imong giproteksyonan ug imong gigiyahan sa mga pulong nga amo karon nadungog. Dalaygon ka nga Dios nga mag-bless akong mag-igsunan nga naa karon sa ilang mga dapit naa karon sa naglaing mga lugar o nasod sa tibuok kalibutan. I declare blessing ng kalipay kalinaw ug ang pagkukontento amahan maoy kanunay maghari sa matag kasing-kasing ug sa una-una sa imong makatawan. Samtang kami mamahulay mga tulog, ikaw Dios magauban mga proteksyon. Ang imong gahaw mo'y magauban ug ang imong gamahanang mga anghel magapanalipod kanamo. We declare blessing in Jesus name. Amen. Dalaygon ang Dios kininyo igsuon Pastor Gideon. Sukad pa kani maingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko.
God bless o good night. No? Good night kanatong tanan. Sunod daw sab sa ato ang panag-uban ugma maka live ta sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ayaw kalimot sa pag-share sa ato ang programa dito sa inyong mga kailag, higala o pamilya. God bless kanatong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,